Ang atong kinabuhi igsoon alang lang gayud diha sa Ginoo. Kay kung ang atong kinabuhi alang lang gayud sa kalibutan, dili na kita mag-alagad diha sa Ginoo. Kung ang atong kamatayon mahitungod lang sa atong pagkatigulang dinhi sa kalibutan, unya na ta mo alagad kung matigulang na ta. Kung ingon ana ang sit-up sa atong kinabuhi igsoon, apan ang atong kinabuhi dili gayud ingon ana. Tud kay ang atong kinabuhi alang gayud sa Dios, buhi man kita o patay, alang gayud kini sa Ginoo. Walay si bisan kinsa, walay si bisan usa nga nasayod kung kanus-a kita mawala dinhi sa kalibutan. Walay si bisan kinsa nga makatag-an niya na igsuon. Busa sugod karon, mag-alagad kita nga matinud-anon ngadto sa Ginoo. Tungod kay wala kita masayod kung unsa ang padulngan. Wala kita masayod kung unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi. Wala ta kabalo igsuon nga sa atong pagkatulog dili na day kita makamata. Busa samtang may higayon og panahon pa sa atong kinabuhi, moalagad kita nga matinud-anon ngadto kaniya. Sa Roma 14 bersikulo 7 hangtod sa 8, nag-ingon diri, kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Sa 8, kun buhi kita ang atong kinabuhi alang sa Ginoo, ug kun mamatay kita alang usab kita sa Ginoo. Busa buhi o patay iya kita sa Ginoo. Busa igsuon sugod karon moalagad kita nga matinud-anon ngadto sa Dios. Dawaton nato si Kristo nga matinud-anon gayud sa atong tibuok nga kinabuhi ug ato gayud kining tuuhan. Ug ato gayud kining papuyon sa atong tibuok kinabuhi. Tungod kay ang atong kinabuhi alang gayud kini sa Dios. Walay usa kanato igsuon nga magkinabuhi o mamatay dinhi sa kalibutan nga alang lamang sa atong kaugalingon ug dili ang atong kagulangon, ang atong kamatian dinhi sa kalibutan igsuon. Walay si bisan usa nga nasayod niana. Busa samtang mahigayon pa sa atong kinabuhi, samtang baskog pa ang atong panglawas, samtang aduna pa kitay sakto nga kalig-on, ato kining gamiton sa paghimaya sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon diha sa Roma 14 bersikulo 8, tungod kay ang atong kinabuhi alang lang gayud diha ni Kristo. Buhi man kita o patay, ang atong kinabuhi alang lang gayud ni Kristo. Ang atong kinabuhi igsuon dili iya dinhi sa kalibutan. Ang atong kinabuhi igsuon dili lamang sa atong kaugalingon, kun dili magkinabuhi kita nga iya ni Kristo. Tungod kay mao kana ang kabubuton sa Dios. Mao kana ang gusto sa Ginoo igsuon nga mahitabo sa atong kinabuhi, nga sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan maghari siya kanato ug siya lang gayud ang atong alagaran ug wala nay lain pa. Busa igsuon sa tanan nga panahon ug sa tanan nga higayon magkinabuhi kita nga iya sa Dios. Hangtod nga mamatay kita, ang atong kinabuhi iya lang gayud diha sa Dios ug nahiusa gayud diha kanunay kaniya ug wala nay lain pa. Amen. God bless sa tanan.